karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. Just remember, darling. Nabalaka ko kung may bao yung mong inahan. Ngawa ko tabanga si Alice. Ug nabalaka ko sa imong gipanulti sa atubangan ni Romero. Unsa? Basi magduda si Romero nga doon na tayo relasyon. Mo nang gusto ka nga mamatay na lang si Alice. Ha? Gipugnan na nangunta niyo imong bakba sa atubangan ni Romero. Makalagot-mugot ka ang tanawon si Alice? Nga nagdrama si mong atubangan? May paludluhod pa. Paluod. Wa na lang unta ka mo apil. Nabalaka gid ko sa masud sa una ni Romero karon. Asa man ka? Ato na ko si Alice. Ayaw ha? Para. Kung mo ato ka kang Alice, basin madaha kasi ang drama-drama. Maayra ba kayo mo dahil kilak ang panuway? Mara kinang lang makabantay ko ni Romero. Suod kay na sila si Alice. Ayaw ka bala ka. Pangitaan kong paagi nga mapapana si Romero din hi. Dili na dalim mo tuon nimo ang imong mami. Sumagot. Misulti na ka. Nga mamusol nimo si Romero. Pero gipapabagod ni mami nimo si Romero. Di ba wa? Makalagot kini inahan ako. Sige na, dinig ka lang. Ako lang liliyon sa ospital si... Di lang kay mahimo. Mara! Basta mo lakaw ka, malakaw sab ko. Oh, Muato ko sa kailan akong abortionist o ako ipakuha ni bataa. Mara! Asa man? Muato ka o di? Salamat nga nauli anak ate. Romero, may tuyok pa man ang palipod. Ayaw lang una paglihok di ha. Pahuway lang una. Magpalit kog tubig sa gawas di ha. Palit sa ko. Naunsa naman noong gawin niyo eh. Mura naman noong ako'y bana ni ati Alice nga magsigig at iman niya kung ma-hospital siya. Hala. Ni ipam day sa kong bulsa ang cellphone ni ate. Para ako na akong kinsa na magpe. Uy, patay. Si Carlin nga nawag. Ako'y. Unsa na akong buhaton ninyo eh. Wa na ko ini. Ay, bahala lang eh. Hello? Romero? Ikaw rin, no? Oo, ako ni. Carlin. Nakuyapan maka si ate. Naunsa naman siya? Kuan, naulian na pero nalipong pagyapon. Ano nalipong man siya? Mabdos siya? Dili man. Unya, ahay magkaroon si ate Alice. Ni ana sa ospital. Ano, ikaw may ni Dani at sa ospital? Oh, ha? Kuan. May gibangkak mo muna ako, ha? Kamong duha si ate Alice. Kuan. Seryoso ko, Romero. Actually, Busa, tubagak ko og seryoso nga tubag. kuan kanang doon na lay problema si Ate Alice. Kana. Problema? Unsa mo problema, ha? Kuan problema kakalin. Ay na lang pangutanan ako. Kay kuan Kay mo gud. unsa, Romero? Sultihi ko kung naunsa si ate. Nganong pirmi mo na siya musangko sa ospital? Ngano nalipong naman sab siya? Ay Carlin, kuan kalma lang gud. Kung dili ka makatubag nako, ihatag sa iyang bana ang cellphone. Unsa? Ihatag na ng Justin ang cellphone. Gusto ko makigsulti sa bana ni Ate Alice. Juan, ay wa man diri Justin. Nga naman. Ha? Nagpalit na sa tambal? Or nagkuhag sinina para ni ate sa ospital? Or nagpalit og pagkaon? Dili ka maglisod og tubag kung musulti ka na ko tinuod. Hain ang bana ni Ate Alice. Juan, ay wa lagi diri. Kay unsa lagi? Gibuwagan niya si Ate Alice di mo. Oh. Unsa? Wa lagi ko hindi. Patay ni Tiguidi.
Mas mamatay ka kung dili ka musulti na ko tinuod, Romero. Ayaw paabot nga mo pauli ko diha ug ikaw ang una na kong pangitaon. Haim karon. Diya sa gawa sa kwarto ni alis ni mo. Sige, isulti na ko ang tanan. Ug makalaom ka nga dili una nimo abot ni Ate Alice. Ha? Higala ta, Romero. Sukad sa mga bata pa ta, magkasinabot ta sa kalisod o kalipay. Pusa karon nagkinahanglan ko sa imong tabang alang kang Ate Alice. Pero, Carlin, sa ari una ko nga, dili mo sudyaan si Alice ni mo kay naa siya sa delikado nga sitwasyon. Naunsa lagi si Ate Alice? Ngano gibuwagan mo siya sa yabana? Kay, sibaan lang eh. Kuan man god, naabda ni Justin si Ate Alice nga may kadug sa kama nga lalaki sa kwarto. Unsa? Nagtuo si Justin nga may kabit si Ate Alice. Mga nga, nagigbuwag na siya sa imong maguwang. May kabit si Ate Alice. Mao na rin tabo. Kay, nasakpan god. Pero, Unsa? dili man mo angkon si Ate Alice nga kabit niya si Jerome. Kinahupog man siya o pagbata ni Ate Alice. Diyan na siya sa kama uban sa lalaki. Kunya, mao nang among naabta ni Abay Justin nga wa sila sapot. Mo nga nasukog maayo si Justin ka ate ni mo. Carlin, okay ba ka diya? Pero ay kabala ka, ako mangyati man si ate ni mo. Unsay sakit ni Ate Alice? Sa una niyang pagka-ospital. Ha? Tubag ako na unsa si ate. Nagdasla sa pulso tungkol sa kagaol. Unsa? Carlin, ayaw lang unang sudyai si Alice ni mo ha. May hangyo rin ba taon siya na ako nga, dili jud kaniya sultihan siya mga problema dere. Ngano? O kasi gusto niyang mahitabo. Unya lang ko niya sultian kung patay na siya. Basta lagi, ayaw lang unang siya sultiha. Kung ganahan ka mo mutabang sa kahintang siya maguwang karon, pauli na dere. Maayo nang ikaw mismo ang magakita siyang sitwasyon. Dili pa ko mo paulit niya. Ha? Kinsay ngan sa lalaki nga kabit ni ate. Jerome, pero namatay gisulti ang katong akong pangutana nga Carlos o Carlo bay tinuod nga pangalan. Matsudan siya sa club. Unsa? O ganun niabot mo na sa bahay ni ate? Nangabang man ni sila sa ila. Unya, mga usa ka buwan na kapin, birthday atong tawhana. Mao to nga nagiginom ni Ate Alice. Unya, mao na to. Nawagtang si ate sa kalibutan, ug mao na to. Nakamatay ko na siya dito sa kama uban ni Jerome. Ug mao na to. Miabot na mi. Ug mao na gyud to. Nasakpan niyo sila sa aktor ni Justin. Hain na karon ka ng Jerome. Mao na sa to, nawagtang na. Nakadaggan man. Wa sa gugta ni Justin. Si Ate Alice may gihanukan niya sa tanang kasuko. Wa na gibalita karon kung hain ka ng Jerome? Ka ng Carlos? Ang katapusang balita mo nga, ni Kuyog ni sa Manila siyang sugar mommy. Diin ka mahibaw-an ha? Sa unang gipuy-an ni Jerome, Carlos, basta ka to siya, sa barangay San Agustin, Sitio Rosal. Kumusta na sa ate? Naulian naman siya, pero lipong-lipong pa siya gamay. Sa imong una-una, sa tanaw nimo sa sitwasyon, uyab gid ka ni ate katong Jerome? Ay, dili sila uyab, uy. Gipahimos lang siya sa mga lalaki. Mao ba? Macho dancer di ay? Mauna, Romero, may ipamalihog ko nimo. unsa mo na? Susiha pagbalik ang gipuy-an ng Jerome or ka ng Carlos. Kinahanglang makakuha ka sa iyangan o sa bar nga iyang gitrabahuan. Ha? O katagi ko sa imong number ha. Gikan karon, ikaw na akong contact person diha sa atong dapit. Patay. Og ayaw sultihi si ate sa tanan tagi kasabutan. Og niya pa, panid-i ang lihok anang Justin. Nagkasabot ka, Romero? Justin. Love. Ay, kisab na ako, uy. Unya na, Mara, nagununa pa ko. Sus, sige ko na ako na ng problema. Kinahanglan ma-happy ka. Nga happy pa ka makalingkawas kang Alice. Mara, May nahuna-hunaan ko. ha? Unsa man na?
Unsa ka hakon? Patyo na lang nato ka ng asawa ni mo. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!